By the way, naaday nangutana sa kuha. Unsa daw kalahian sa kaulag o gugma? Of course, kung magbase ta sa Biblia, ang gugma mapailubon. So kung uyab pa mo mga igsuon, magpaabot mo hantod kamo kaslon. Dili sa ninyo buhaton ang himuon ras mga magtiayon. Apan ang kaulag di na kapugong. Sa iyang gibati di gud na magpapugong. Palabihon gud niyang kalipay nga lawas nun. Kaysa sa atong lawas ang Ginoo himayaon. Di apa daylain mga kaigsuonan. Matud pas balaan kasulatan, ang gugma dili mamugos sa kagalingong kagustuhan. So kung mobalibad ang imong hinigugma, ayaw pugsa siya. I-consider sad ang gibati niya. Ayaw paniguro dihag imuha. Mao nay tinuod nga gugma. Dili silpis ba? Og di apay panglasig soon. Ang Biblia day nag-ingon, ang tinuod nga gugma daw magmalahutayon. So bisag sa mga unos kini kusukusuhon, bisag sa mga balod kini hapak-hapakon, mubaro gihapon ning ligon. Ilang relasyon gahi gyud bungkagon, kay mukupot man gyud kini gihapon. Apan ang kaulag mapukan dayon, dili kini magmalahutayon. Sumao na ilang kalahian igsuon. Kung ang Biblia mao'y atong pasultion. Mabungahong kagabhion mga higala. Ampo, amping o gabanti lang ta. To God be all the glory. God bless.